So hi, hello, good morning mga bayot. Alas 2 na diri sa hapon mga bayot. Murag wala ko sa mood karong adlaw. Kumikan kay giobsiptoy ko. Gihotoy, giobo. Unya, sakit ako kung tutundan mga bayot. Wag yung ko'y tulog whole night mga bayot. Natulog ko murag 2 hours na akong katulog. Kay gihilantan lagi ko. Dayon sa'yo kay kuwang ba na nanawag sa doktor. Kay wala na lang ko nagpa-check up kay. Mura man gihapon ko pa-check up ko. Resitaan naman gihapon o kanang kuan tambal dayon kuan mo ni ako ang gipang inom mga bayot ug gipang hilantan man ganing mo dira gipang ubo mo ug naani sa inyo ang pharmacy mo ni oy pangpalitan ninyo kani siya mga bayot kuan ni siya kanang adi na ko mobasa mga bayot kay di ko kabasa imura ni siyang ibutang sa imong baba mulanay ra na siya iyara ug di mulanay hala dukdukay pasok na sa imo ang tutunlan dayon kani mga bayot 3 times a day din ako na siyang ibutang sa akong baba mga bayot. Maoy ingon sa doktor. Dili ko wa ko gubot-buot rig istorya. Mo ni ingon sa doktor. Wa ko hikay mga bayot kay mo palagi oy pagbangon ako. Dayon kani siya mga bayot, spray ni siya sa imo ang tutunlan. Kaduhan ni mong i-spray sa imong tutunlan, 3 times a day po ni siya nimong ibutang. Dayon kani tiyan ni siya mga bayot, 3 times a day po nimo na siyang imnon. Magpaintra ka og tubig din hadan imo na siyang ibutang then i-leave nimo og 5 minutes deser nimo imnon. Moy ingon sa doktor mga bayot. Sakit jud kayo ako ang tutunan og inubuas akong kilid sa akong operation. Mo nang wa gyud koy tulog asa akong bana wa poy tulog asa akong ugangan. Wa po natulog mga bayot kay kanang wa po ko nakatulog lagi. Na akong brother-in-law maningon og okay ra ka kay sakit mo gyud kayo ubong ako ang opera ba. Dining kog okay ra ko lagi gingon ko aron dan ingon akong bana og kanang mo padoktor ta gabiing nako ingon kog dili okay ra ko kay gihilantan man ko bayot uso lagi diri ang kanang hilanat ubo og sipon si Karina na ulian na sa iya ang hilana to ano siya hilante wala pud siya sipon na ubo na lang nagpabilin pero panalagsa na lang mo nang nagpasalamat ri ko kay okay ra ako mo ay magsakit ba di lang akong anak Pilisod kayo kung anak mo magsakit looy. Dayon, mura to mga bayot. Ay niyo pansinan akong buhok mga bayot. Kaya mo palagi oy pag subang sa akong adlaw dire. Pag hikay-hikay sa ako sa akong kugalingon. Kaya rin magupag-upag putang para lagsa. Kaya na dire ako ang mga kagupa mga bayot. Mingaw na ang palibot sa ako ang kuan. Ako ang planetang, ako ang natulugan. Kay, ang akong ugangan sa'yo kay natuog city. Kay mapalatulo siya gatas. Kay gatas ko na oy ipainom. Hindi na akong brother-in-law. Sayo kahingin lakaw, nakadungog jud ko mga alas 10 masiguto, nagdagutok ng portahan. Kay na daw sila oy kuan karon, daghang stock nga mabot ba. Dahil ang akong bana, main bangon alas 11 na. Himpalit og tambal lagi. Dayon iyang gihatod karon, then mo nang ugom ko hindi Gawagom ko gindi. Gipukaw pa ko niya kay iyang gibutang sa kong baba miningon siya og kanang kuan lingkod kanyang matulo ni mo na naghigda ka dira nya di ka kuan mapunta kuno sa akong tilaok ba. Ginana ko madlo kog mamatay di pa lagi ko mamatay din magkatawa mo kung mga bayot sa ako ang gistorya niya ba. Dan mo anak din na iya ang kuno agtang ba kunot na daan iya pang ipagkunot wa na naingon kong senior. Mula ni nakadalag patsada nila diri mga bayot kaning mga kagupa nga ako ang naanhian kay mag-asikaso gyud nimo magsakit ka at timanon jud ka bisag di ka nila kadugo mura pug kag ilang i-treat nga ilang anak ba ilang igsuon mindot jud kay sila mo atiman pud og asawa mo na yung nakadalag patsada niya may pud sila mo lantaw og kuan ba pamilya lagi. So, ako sa nihikayan ni ako ang matarong pabaka ni see you later ha. While minanhikuan ko sina mga bayotik kay di lagi ko kaluto kay gidungoy lagi ko na ako'y nakita din hinsudan mga bayot akong ugangan mo'y galuto ani before siya lakaw galuto di siya sudan. Patani ini sa amo ang mga bayot iyan yung gibutangan og itlog. Dayon giluto na niya butter lami na siya mga bayot. Dayon naghugas po dahil siya diridaan og kuan kanang prutas pinalit ni siguro sa kumbana sayo magud kayo ako ang banahin lakaw. So kapalit siguro siya prutas daan dayon giugasan sa kong ugangan.
Ngaon ta na karon mga bayot aron mo baskog-baskog ni atong isa ka kalimutaw. So magpainit lang tag tubig dira mga bayot kay mainom ta ni ato ang tiya. Ang kanin tiya ha, kuan ni siya all natural kuno for cold and flu, symptomatic treatment of RV, runny nose, fever and sore throat, gout, and sugar free. Na din man English diri nakabutang sa kakiliran mga bayot. So at least ang imnon pero mawa na ni atwang obsiptoy og hilanat mga bayot. So ito yung ilunod rin mga bayot. Mura siya forma og abono mga bayot. Kung namoy abono din ha sa inyo ang kabalayan, mo na na ikatawan ninyo. Bitaw ay joke ra, mapataka din ha og kutaw-kutaw. Dahil natanang mo tangan dira og tubig mga bayot punon ta na. Ang baho niya mga bayot, mura siya og kanang snowbird og baho mga bayot harang-halang. So, ito na ng imnon. Alas 8 na diri sa gabi mga bayot, hayag pa mo ang palibot. Napakaon ko ni Karina diri sa gawas ug kalanon niya. Hayag kayo karon mga bayot oh. Sa ato alas 8 wa na, nagbukot ta taghabol, hingkulopo na. Diri mga bayot alas 8 mo pay pagsubang sa among adlaw diri sa among ang likuran. Patsada karong adlaw mga bayot, kay walay mga sakyanan diri sa gawas kay Sabado karon. Sabado man siguro ron. Wanang way mga sakyanan nang giparking sa mga kilid-kilidan sa karsadaan. Paulit na may mga bayot. 30 minutos raming himpondo sa gawas. Sumusulod na po may sa amo ang lungga. Kay aron bugnawan na po may kainit kay diri sa gawas. No, we go home, Langga. We wash your hands at home. No. I don't like it. Come here na. Now, look at your sock. Water, yes, water. Langga, hugaw na da. Hadla. Very good. You pick the flower? Simhutan ka niya. Pauli na may mga bayot. Pero kaniya ako ang bahanding akong giuban kanunay hapit-hapit na ng graplinan og pumupo og bulak. Nice. Akong bahandi mga bayot na mo po og kuan og niya pa beans ko no. Purat kay medyas taka ito mag medyas kituyo na ko nang itong medyas aron dali mahugaw. Langga. What is that, Nak? Dad, what is that? Langga, what is that? Langga, what is that? Madugay gyud mi ani ako ang bahandi og manggawas may mga bayot imbes makigsulod na ko gaperting inita. Siya pod namo po og mga ambot unsa na iyang gipamo po ani kadaplinan. Di mudagan. Kusog kani mudagan ni ako ang bahandi pero buyag mga bayot pero pabaklayon ambot lang. Pero padagano na siya. Kauna pa ni siyang tati.